Sus, inday. Yung bataan na, uy. Huwag siya naguna-una ng iyang ina ka, naglaba-laba. Daggan kito labuno na. Mas masking pag-arin sa hugason di jog ka arins. Saan ko nun yung bataan na, uy. Grabe gyud ka igatan. Masking pag-arin di jog ka arins. Jud siya guna-una ka. Yung inahan, grabing labaha, dagang kilabunon. Tapos masking pag-arin o paglungag, wala diya. Kung saan ko magpag-uto ka. Kung saan ko magpag-uto ka. Gutom na kay anil na lang. Buntag pa sa'yo, naglaba na ko. Masking, parang tanga akong pamahaw sa paniud to na. Kung saan pa paniud to, way nilungag. Animas. Ha? Gusto ko itong buwan yung andad to. Magbantay lang ng babayahan niya. Giulit ko niya. Masking pag ano? Na. Aka-stress. Aka-stress na. Magbantay ng babayahan. At awat-awat siya sa ako. Na dapat kumanguhod ako lang. Huwag nilabot mga anak. At andiro yung mga inahan. Magbantay na siya sa ako. Asa di tawagan to ako. Lo. Asa ka man karon? Barkada na pod. Ay napag-uli diri sa balaya. Ay napag-uli diri. Di na pagpuyo yung barkada. Wala ba ni muna na inday? Buntag pa sa'yo, alas 6 pa naglabaha na ko. Nauman ako karong alas 12. Wala mga na mahaw. Kigiuna na ako labunon. Ikaw naglaag-laag ka. Masking paglungkot sa paniudto, wala diya. Kung saan man ako paniudto karon nga, aber? Asa ka day karon? Ay, di yung pag-uli diya. Ay, pakita sa akin. Kusnutong, kujud ang binahian yung putla, yung takubok, animala ka. Ay, napagpakita sa ako, animala babayaan ka. Magpakita ka lang dyan sa ako, ha? Ay, napag-uli din sa baling animal ka. Grabing labasan yung inahan. Ikaw nag-aaga, ha? Ay, naging pagpakita din sa ako, ha? Kumsa? Walay. Ako man ang walay. Sili sulod dire. Kung taga makinig ko sulod. Kaya tagya. Masa man mo ni nakuha, dako na kini siya na kwarta. No, tag sa kalibo, 500. Sa imo ni inuwaganda. Nakadaog baka sa sulit tres. Pila mo kita ini mo? 20? So, ang imong madaw kan 35. Pila niya akong bahin? 10,000? Lagi, dako abagod. Asa rin ka karon? Nakadiya sa kuhan, balik sa group shopping ka? Pag kuhan, amping-amping diya, basing maligsan ka, narabay naligsan ito sa kuhan, kamakawan. Kasa pa rin ka muli. Nagnalangit ko sa ako, kapag din ako mangitay sa imo. Maugani, nanangit ka guys ako, namulakaw ka, kaya para aron, ako na din mag-hipos dari sa kuhan, kinanan, ako na maglungag. Ako na mag-arisay sa mga plato, managlaba, magsaba kung tas ako na. Ang lagay, sunod na magsaba na ka. Kasi mga kamalay ka ron. Mga classmate. Mayo. Pag-amping-amping ba mo dyan na ka? Hindi maglabang-labang sa highway ah, kasi maligsan mo ba? Gani, kapulban ko. Salamat din ang kwarta na. Oh, enjoy mo diha. Basta mag-uli ha, di magpagabi ha. Pag-text din sa ako kung makauli na ka kay palutuan ta kag sudan. Saan mong gusto ng sudan man? Oh, sige, lutuan ta ka. Sige, pansit. Pansit nanay karne. Oh, sige. Magpalit ko, magtugbong man to atong silingan. Magpadala na ko sa pansit o karne. Sige, amping-amping ba din daya? Lagi, kabala ka na yung inahan. Muna na nanghid lagi, unta ka ganina. Kapag ko magbala ka sa hindi ko mangita ay. Sige,
sige, pag pangamping-amping mo diya, pag shopping-shopping siya mo diya. O, sige, sige na. Amping ha. Yung mga malabyo. Sige. Swerte sang anak, uy, nakadaog ko sa dress ba? Kuha kwartag gibahin sa ako, nawala mo tapagi, ano sa iya. Swerte bagi kinako na ako, ato ako na anak. Hindi sa ako, uy, ki. Tutuan pa na ako tutusod anak ng anak. Singgutungan pa niya patulit ba? Malit ko niya mga gamit pa sa niya. Saan yung butan ko?